buntag. Kini karong akong istorya guys. Kuhaan nako kini o punan para lang malingaw kamo kining akong pagpasilip kaninyo. Mao lagi kito guys, humana mo himamat ni Tatay Ariston og ni Nanay Lita. Hapon naman na mahulay una kami sa usa sa pension house sa Alicia. Kauban ni Idol Floor og ni Ma'am Ems og sa among sekretary sa barangay nga si Ma'am Nimpa. Lingaw kami guys dito sa ilahang barangay sa Sitio Puti. Nakita gyud nako sa ako ang mga mata guys nga nagkahiusa gyud silang tanan. Malipayon silang pamilyaha guys. Wa gyud ko'y kasaway nila. Matinagdanon silang ni abi-abi kanamong taga Valencia. A few moments later. Nangatang namin niani og sakyanan guys. Niani mi diri sa merkado. Bantay-bantay mi sakyanan o unsay mong sakyan guys. Series ba or van? Anina ko sa palibot guys. Ngayang gadjud ang lungsod sa Alicia. Abo ka ilang mga building. Bay nilabay guys ng mga sakyan na. Ang nakaunahon namin nga mamalit niya o igang sa among pamilya guys. Si Ma'am Nimpa ni palit o ganang pinya. O ako sabi palit og avocado. Sila pod si Ma'am, namalit pod sila og mga gasab. Ilang dadon sa Valencia guys. O kaning dapita guys, padulong ni sa hagna. O kani pong biyahe nami guys, padulong nami sa amo ang lugar sa Valencia. O makita na to ang dagat guys. Linaw ang panahon oh. O manindot nga talan-awon daplin sa karsada. Nalingaw jud akong mga mata guys. O excited kay ko nga mo kuha og view sa daplin sa karsada guys kay first timer pa manggod nahon ni anhi aning ilang dapit sa Alicia. Makita pud uban nato nga do na pay mga karaang balay. Sa laktod lagi guys, nalingaw ko kaayo kay tagsara manggod ko mulakaw murag pugkog ani kanang ilagang nakabuhi nga lingaw kaadyo. Pahimo ko si gayong guys, labong gintugot ang mister pag uban nila sa Alicia. Kay ako jud labing tinuod, di na ko halos mobiya sa among lugar. Kay daghan kog trabaho nga pagabuhaton. Nagbantay ko og bay paabangan guys, pero ang akong bana mo adyoy natawa karong pagkakaron. Mao na nga pahimos jud og lakaw. Paborito jud nako ang view nga dagat guys, kay murag sumpay na ni sa akong kinabuhi. Kay sukad jud ko na bata na anad jud ko og kanang parte og dagat. So sa pagkaminyo na ho, murag ganahan jud ko og dagat na naminyo hinanong ko og mga og mananagat. Mo na guys. Padayon ta pagsilip guys, kay ako ipakita jud ninyo ang ako ang naagian o na eksperimentuhan sa ako ang paglaag-laag padulong sa Alicia, Bohol. Wala may makaistorya ani nila Ma'am Flor og ni Ma'am Ins og
mamnimpa kay murag nagalagyo ay man mi ani. Tuwa sila sa unahan samtang ako nakustunga si mamnimpa de pustumoy. Mao na nga ako rin taw nag istorya ani guys. Wa jud ko gika sulti ani. Focus jud ko pagko sa view labi na sa party sa Kabaybayunan. Pag-abot na mo silang lugar ni maod man namuti ang dagat oh. Baka ni dapita wala mo katiman o unsa ning dapita nga namaod man. Pagika na mo dito sa Alicia dapit ngat murag sa tong dapita linaw man pag-abot na mo direng padung man tinihagna makita na magkamiging oh. Namaod man. Unsa kay hangin ani habagat bakag amihan. Wa jud ko ka git sa ani og unsay hangin guys kay kusupog kayo ang hangin sa sakyanan nga amo ang gi sakyan. Mao na nga sige lang mag-focus guys. Nalingaw po ko kaayo anja. Pasensya jud mo guys. Kay mura jud ko lagi na-ignorante. Apan sa dili pa guys na ako dili pa ta manamilit guys atong pahimusulan ang higayon. Shout out ngadto kang Agnugal Vlog, Pia Haladin Vlog, Rodney Road Adventure, og ni Janet Abangan, og ni Mike Vlog, og sa ako mga kusa nga mga vloggers pod. Sa mga sikat nga mga vloggers labi na ni Ma'am Flor Borato, diri sa Borato. O ingon man ni Day Tiri mag-inday ako kay bata pa man ako, kay Day Tiri kang kang Flora Rami, kang Inday Flora Mi, kang Ma'am Hilin, kang Ma'am Esther, kang Inday Ruby Provinciana. O kang Inday Mayura. Guys, pasensya na katong mga vlogger nga wanang nganli ha kay ang kalimot to agoy gahom. Hala oy, nalimtan mo dai si Kuan, si Julie. Na wa ko kuhita ni Imi are nga si Julie ko na kunon hoy apil na mura. Way kay obsanay ha. Oy Ma'am Jol. I-appeal ka na sa ang vlog are ba? Dili na pakita nato atong naong kay sumuhan niya na atong ang mga viewers. Oh. Panagsaan ba? Abot ang Miss Valencia guys, way mga kakulian. Salamat ni sa Ginoo Lord Saladin. Sus, maura ba dyan ni mo comments nako og si Berna Mendoza. Og pasalamat sa po ninyo guys sa walay po as ninyo silip sa among mga view. Di na maapa sa panahon. Kung maning comment mi guys nga kutod sa among mahimo nga malingaw jud mo sa amo ang mga videos tungod og alang kaninyo guys maning kamot mi og mamalihog lamang pog ko pag tuplok og pag subscribe sa among mga views aron sa ingon makahatag pod mo tabang alang kanamo. Bye-bye guys! Bye-bye!